ng lata. Mo na nga ang baka niagi og process, di patay, gigutad-gutad, giluto, gitimplahan, gisulod sa lata, then ana ang corned beef. So sa isamang paagi te ang atong Ginoo, wala siya direkta nga nisulod nga ni kanato. Kundi doon na day siya giagian nga mga kahikayan or proseso. Na nasayod ta nga atong Dios nga gamhanan, na naa siya sa mga langit, Dios siya sa mga langit. Apan dayte nagkinabuhi siya or nagpakatawo siya no nagkinabuhi siya diri sa kalibutan sulod sa 33 og tunga ka tuig no og ginganlan siya og Jesus. Then sa pagkinabuhi diri sa kalibutan ate nahimo siya kanang perpekto nga tawo og kumpleto nga Dios. No dayon sa tungod sa kanang akong sala, sa ilang sala, sa imong sala ti sa ato tanang sala, ang ato ang Dios gilansang sa krus alang sa katubsanan sa ato ang mga sala. Dayon namatay siya og gilubong. No apan wala siya nagpabilin sa iyang lubnganan nay kay sa katulo ka adlaw nahimo siyang nabanhaw og nahimong espiritong taghatag og kinabuhi. No mabasa nato sa unang Korinto 15:45 ba nga ang katapusang Adam nahimo siyang espiritong taghatag og kinabuhi. So ang ato adayong Dios nahimo na siya karong espiritong taghatag og kinabuhi. Kana nga pulong kung baron sa Grego pneuma, then kung sa English air, sa Bisaya hangin. So kanang hangin bisag asa ta moadto doon namgay hangin. Dili nato makita pero ato ang mabati. Then bisag kanang sirad-an nato ning lawak nato or balay, kung naay gamay nga buslot makasulod yun ang hangin. So sa isamang paagi kay niagi na magproseso or kahikayan ang ato ang Dios, no available na day kay siya or ready na siya nga makasulod natong mga tawo. No apan dunay pangutana ba? Unsaon man nato unsa may paagi nga atong buhaton aron nga madawatan nato atong Dios nga ato